Yung kana bang gibati nga kapamistahon jud ko gumikan kay og wa pa ko kauli karon ikatulong piyesta nako ni nga wala ko dinhi. Gibati nako nga tigbasuno nako ni Santiago kun di ko kaulig piyesta. Busa akong dakong kalipay nga nakig-uban kaninyo karon ining kasaulugan sa atong piyesta bisan tuod dili susama sa mga niaging mga kasulugan nga sadya kaayo kay way problema sa pandemya. Pero mga kaigsunan, bisan pag naa ang pandemya, ang atong kasing-kasing maghuna-huna gayod sa pagpasidungog sa atong patron o pagpasidungog sa Ginoo, pagpasalamat kaniya, gumikan kay gihatagan kitag patron nga gauban-uban, gaagak nato sa pagpalambo, pagpatubo sa atong pagtuo. Dili lang kaugalingon natong pagtuo, kundili pagtuo sa tibuok katilingban ni ining maong parokya ubos sa pagpangama ni Senyor Santiago Apostol. Mga kaigsuunan, niining kapistahan o niining kasulugan nato karon sa Santos nga Misa, tuguti ko sa pagsintro sa atong pamalandong sa unsay gitaho sa nadungog nato nga ebanghelyo. Sa kinatibuk-an, ang titulo niining maong ebanghelyo mao ang milagro sa pagpadaghan sa pan. Multiplication of the bread. Pero mga kaigsuunan, kung atong pamalandungan, kung atong tan-awon, unsay nahitabo nining maong milagro, adunay nindot nga mga punto nga ato ang mapamalandungan. Maghatag og kahulugan sa atong kasaulugan o magdasig kanato sa pagpalawom pa sa ato ang pagpakiglambigit o pagpakigsuod sa Ginoo uban ni Senyor Santiago. Tulo ka punto, tuguti ko mga kaigsuonan, bisan tuod o kanang naay kapusta sa panahon, tulo lang ka punto, paningkamutan ako nga mamubo ra. Una, kining pulong nga pagtagad. Ikaduha, ang pulong nga paghalad. Ikatulo, pag-alagad. Tulo ka P, no? Dili 4 P's, 3 P's, no? Pagtagad, paghalad, pag-alagad. Una, ang pagtagad, atong makuha ni nga kinaiya sa Ginoo mismo ni Jesucristo diha sa ebanghelyo. Watong balikag lang taw ang ebanghelyo sa diyang Domingo, ingon man dito nga naluoy siya sa mga katawhan nga nagsunod-sunod kaniya gumikan kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug sumpay kining ebanghelyo karon sa iyang kaluoy iyang gitagad ang unsay panginahanglan sa mga tao. Sa ebanghelyo 5,000 ang ihap sa ebanghelyo, pero matod pa sa mga batid sa Biblia, biblical scholars, di lang kay 5,000 ni. Mukapin pa kay na may mga babae o mga bata nga way appeal sa ihap sa una kay mga second class citizens man ang babae o ang mga bata. So mga lalaki rin 5,000. Nanginahanglan og pagkaon kay gasunod-sunod sila kang Kristo. Nakita ni Kristo kining maong panginahanglan ug ija kining gitagad. Kay naluoy man siya kanila. Busa, naglaraw siya nga magpadaghan sa paan para sa tanan. Pero sawa pa na mahitabo, iyang gisulayan si Felipe, gisukod niyang pagtuo. Si Felipe nga, saon magunato, bisan pag 200 kadinaryos, dili paigo ni ining tanan. Pero nasayon na si Kristo daan sa iyahang milagro. Gumikan kay naa siya gahum sa pagtubag, pagtagad
sa gikinahanglan sa mga katawhan. Nana ang Ginoo mga kaigsuonan, dili gyud na siya magpasagad. Mutagad gyud na sa ato ang panginahanglan. Ang ato na lang role ana atong i-open, ning ablihon ang atong kaugalingon aron natong mabati kanang pagtagad sa Ginoo sa unsay atong gikinahanglan. Ining panahona sa pandemya, dili nato isipon mga kaigsuonan nga gipasagdan ra sa Ginoo itang tanan. Naagyoy ihang pagtagad. Atong gobyerno, atong simbahan, nag-awhag ka nato nga mag-amping batok ni anang maong pandemya na namang virus di ta matakdan. Apil na sa pagtagad sa Ginoo ang mga gibuhat sa atong kabatan-unan, pananglitan diha sa atubangan sa simbahan. Nangalagad sila aron nga mahapsay, masunod nato ang mga health protocols nga may atong gikinahanglan karon aron maprotektahan ta batok ni ining pandemya. Nana ang pagtagad sa Ginoo, dili gyud na siya mupasagad. Ako mismo mga kaigsuonan, kadaghan ng higayon, bisan wala pa ako mapari, naadjud ang Ginoo nagtagad sa akong panginahanglan. Akong ipambit usa ka konkreto nga kasinatian ako didto sa Amerika. Bag-o pa lang ko didto, nahitabo ang linog sa Cotabato naman akong manghod didto. Gasunod man ang linog kusog kaayo, naguba ang balay sa akong manghod. Ang mga tao matikdan man nila nga kana bang magulanon ko didto, ni uban nila nakahibalo sila sa panghitabo, ihatag sila og donasyon. Kaluoy sa Dios, nakapatukod og lain nga payag no ang ako ang manghod. Kana tungod kay ang Ginoo magtagad gyud na sa unsay imong gikanahanglan. Nagpusot-pusot ang mga hatag naapay mga mensahe nga ayaw kabalaka kay ang Dios nasayod sa unsay imong gikinahanglan. Nana mga kaigsuonan, atong bantayan na nga kasinatian aron madasig ta sa pagpadayon sa ato ang pakiglambigit o pag-ila sa Ginoo nga dili gyud mo biya kanato. Mao to ang letter P, una, pagtagad. Mao kanay usa sa mga numero 1 nga kinaiya sa ato ang Ginoo nga gipadayag ni Hesukristo diha sa ato ang ebanghelyo. Ikaduha mga kaigsuonan, paghalad. Ato kining base diha sa bata sa ebanghelyo. Ingon si Andres na may bata diri nga gadala og 5 kapan nga sibada og 2 ka isda. Gumikan sa bata nga mihalad, mipaambit sa iya nga bawon, nadasig ang uban sa pagpagawas usab sa ilahang bawon. Ilaw sam gihatag ang ilang bawon, gihalad alang sa tanan. Ikalimtan nila ang ilang kaugalingon. Abi ninyo, kana manggong mga Hudiyo, magbiyahe na sila, magdala doon silang bawon. Bawon nga, kanampahan nga walay patubo. Isuksok na silang mga bursa, silang mga bag. Daghana, baga kayo na. Unya ilan ang gipagawas tanan. Mauna nga daghan ka sobra, 12 ka bukag. 12 ka bukag gumikan kay mihatag ang tanan. Mihalad ang tanan. Mga kaigsuonan, usapod ni sa kanang naay elemento nga kanang sa ato ang Kristohanon nga pagtuo o Kristohanon nga kinaiya kaning paghalad, no? Muhatag ta unsay anaa nato, ilabi na kung naay nanginahanglan nga angay natong tagdon. Kining akong bakasyon karon bunga ni sa paghalad sa ubang tao tungod kay gakinahanglan ko. Dili man ta ko makabakasyon, ako man gi-cancel na ning bakasyon na. Gumikan kay kaduha usab na cancel ang ako ang flight via Taiwan unya pagkaybaw sa akong mga parokyano nga na-cancel, niingon ako nga dili na ko mudayon. Naamang ko'y 5 ka tawo nga ga tampo para sa akong lain nga ticket nga mahal na kaayo. Akong gi-cancel kay di na ako makaya tungod sa kamahal kay piot na ang panahon, mukuha kag laing ticket. Pero mga kaigsuonan na yung mga tao nga nihalad sa ilang
bahandi aron nga ako makapagkasyon. Inana mga kaigsunan, unsay anaan nato annam unta ta nga muhalad. Ang makababag maguna to usahay di ta muhatag gumikan kay naay mga huna-huna nato nga dili sakto pananglita sa muhalad man ta anang misa nga adto ra po na sa pari, no? Kadung, no? Adto ra po na sa pari. Nabito kanta, no? Nga diutay ra kining ihalad ko karon sa pari ko haan pagayon. Adyaw mo kabalakan ni ana mga kaigsoon atong diocese o atong simbahan ning kamot nga ang pari dili na malang bigit sa kwarta, no? Naanay grupo nga mo pahiluna ni ana, no? Ang pari swelduhan na lamang arong dili na siya mo'y mangunay og ihap sa sibot o sa sobre, no? Aron maiway ang pari sa tentasyon pananglitan pagkuha ni anang maong kwarta. Akong punto mga kaigsunan sa paghalad kana bang mupaambita dili huna-hunao nato nga usaray mabulahan kundili para sa tanan kay kining ato ang kita sa atong simbahan sa atong parokya ato maning ihatod ngadto sa diocese. Ni ang diocese na manay daghang mga apostolado nga nagkinahanglan og pundo para mapadayon ang pagpaglangad sa simbahan. Ang mga kaigsuonan mo na paghalad. Ikatulo o katapusan mga kaigsuonan pag-alagad. Gumikan sa pagtagad o paghalad anaa ang kadasig sa pag-alagad. Mao kana ang atong makaturan sa atong patron, no, Senyor Santiago. With saksi si Santiago sa tanan nga mga gibuhat sa Ginoo gumikan sa iyang pagkamatinagdanon. Saksi si Santiago sa mga tao nga mihalad sa ilang kaugalingon alang sa Ginoo ug sa katawhan. Mao na nga madasigon ang mga apostoles ilabi na ang atong patron sa pagpangalagad. Mao na magkaigsuunan isip mga anak ni Senyor Santiago, isip mga devotos o debutas atong patron Senyor Santiago, mga dasig unta kita kanunay nga musaksi sa kinabuhi sa pagpangalagad. Labi na ning panahon sa pandemya, daghan ang angay natong tabangan, daghan ang angay natong alagaran. Mamanggani nga dili gyud ko malimot pag-ampo na ng mga frontliners kay sila makapahinumdom ning kamahinungdanon sa pagpangalagad karon. Dili man na para sa ilang kaugalingon kundi para raman sa tanan. Og tungod pud na sa giya og inspirasyon sa Ginoo. Usa mga kaigsuonan isip sumada sa atong pamalandong diretay tulo ka P's, no? Paghalad, pagtagad, paghalad o pag-alagad. Mao kana ang ato nga pangayuon nga grasya ikan sa Ginoo pinagi sa pangaliya sa atong patron nga magmatinagdanon unta ta. Sabi san unsa nga panginahanglan sa uban ug sa katilingban ug makamao unta tang muhalad bisan sa gamay nga ana nato. Muhalad sa atong serbisyo pananglitan bisan unsa ug tungod niining duha magmadasigon kita sa pagpangalagad sa uban ug sa tibuok katilingban. Hinaot pa unta. Manindog ang tanan ug ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios nga amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami